Nasakmit sa otoridad ang kapin 20 million pesos nga kantidad sa gituohang shabu atol sa managlahing bypass operation sulod lang sa duha ka adlaw sa Zamboanga City. Dakpa ng 24 anyos nga lalaki samtang nakaikyas ang kaubanan niini atol sa bypass operation sa PDEA 9 ug kapulisan sa barangay Canilar, Zamboanga City pasado alas 12 Huwebes sa udto. Usa ka kilo sa gituohang shabu nga mukantidad og 6.8 million pesos ang nasakmit sa otoridad gikan sa sospek. Sumala sa otoridad, dugay nang gipanid-an ang mga sospek kinsa nagabaligya matud pa og ilegal nga droga nga posibleng gikan sa Sulu. Gikustudiya na sa PDEA Zamboanga City Office ang mga droga og sospek nga wala na mihatag og pahayag. Samtang arestado sab ang usa ka 37 anyos nga lalaki atol sa bypass operation sa Special Operations Unit Region 9 sa PNP Drug Enforcement Group sa Barangay San Jose, Guso, Zamboanga City pasado alas 10 Biyernes sa kadlawon. 2 ka kilo sa gituohang shabu nga mukantidad sa 13.6 million pesos ang nakumpiska gikan sa mga sospek nga gikonsiderang high-valued individual. Gikustudiya na sa PNP DEGSOU 9 ang mga droga samtang balog sa Police Station 11 ang sospek nga walay pahayag. Posibleng mag-atubang og kasong paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga dinakpan.